Hi guys, good morning. Tulis ni. Ngalong ni Arhe ka? Tulis ni. Maju kay magduda kag lingkuran ng hinlo. Oh, kadi palimpi wat yung habal-habal adto. Pila lang pag imo kuin. Lami mo gud sa mo hinlo. Gamay pa. Tail raga kay naka-extension man kusan ka mo. Mando kay ra pagingan imong tulis ano yan sa kusog. Hadlay sag matulis kita nakita. Ha pa nagi kulur-kuluran. Tangtang juga diha kay bago pa nagi pero ana hinlo rang kulur-kulur. Ayo laman pang kulito gati kay ako maanad. Ngawingig ra ba nati kay sa sapatos. Ha? Ngawingig kay. Pita matinga ko rin ng wingig. Ang sapatos kay humo ka lagi ang kuko mo sapatos kumawingig. Hehe. Smile! I want to see your teeth. Let me show you my teeth, nanay. Here's my teeth. Day, bata na rin nga sige og angus kay gusto mo arhin na ho da. Gusto mo arhin ni nanay kay ara busuga pa sanay mao pay paghuman nagpamahaw today is Sunday. Oh guys, good news guys. Karabi guys, arag naghanag og order karong adlaw sa ating ang perfume. Daghang salamat guys sa mga guys sa suporta na itak na. Oh, lagi aja ipita tay. Barog mo barog. Gusto nang magningning. Kaya pa mo gusto nang ningning? Inga na nang ningning. Gusto ko magningning na si og igpot. Guys, guys, wa pa kami nakapamutos, daghan pa may pustunon sa mga ning order sa tang perfume. Sa diaring naputos ni Undoy. So, mga guys, thank you kaadto sa injuhang suporta sa amo ang perfume nga gipangbaligya. Dugay jatang nawada niya pero at least nakabalik na ta karon. Sunday malagi ron, maligo ko kay manimba mi. Di pa rin ko maligo guys kay naglipo ko kay di pa guni pabasa. Third day pa man karon dapat ini pag fourth day ko maligo. Sama niya pagligo nga di mabasagang naong. Kay gahamo kong gihimo dari sa unguan ko manghilamos ko dari rataman ug maligo lisod so dili mo maligo sa. Di sa basa nang ibabaw bus raingan na kay gikuan na pa karon ay jara nagmamar bagatong bilahan karon mga gahi kay nadaga ko lain man ko madaga ron grabe naman jud daghana wanang wa ko makasuway ingan ni sa daga pa ko karon nga minsan nga anak nako ora naman kusuga ora na magbaha siguro tagod sa ang kuan siguro contraceptive nga gigamit kay di man ko ingani so anyway sagdi laman ang importante okay ra man pod nawa na pagsakit ang puson kay katungwa pa ko gi gawasan og kananay menstruation ara sakita maligo ka barog kong nagbati madyo gani kay na okay na siya so mga gahi maligo sa ko upani ko ninyo today og before ta mo padadon sa ato ang video guys at suklim tig share dabay ko ninyo guys nga musa ka pa dato ang subscriber tawo maluoy mo sapa oh kita ning kita ra bilin wa te kakuan magkamulisod ta kada pay bata pilapilon po dan injang medyas apil pag suot Ito to ana. Malangan kita tani. Malita simba. Pikas tail. Awag ng pikas tail mga kagahi Gahi ko gang pikas tail di magpasuot og medyas ng pikas tail. Kaya mangkapan god. Magmedyas mo kapay. Mana. Yehe, kay di pa man pwede mag-shoes. Oy, kay di pa man kalakaw. Ay magningning ta. Ning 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 ning. Oh. Kana kay gihangat sila ni kamuras ta tay magningning. Na gusto jud magsirek iked la sige iked. Magdidi. Hoy, kadang sasakdanan. Timbakwas. Gusto na ni jamong lakaw nami. Wa pa kagay kuan pagtatay gipaandar pa didi sa. Mi kurente guys, brown out mi. Gani herang alas 4 kadlaw nagami gisaligan kira mga portable fan ni Dalton nga. Bukabuk gagmay. Tong dugadan mo gud si tatay. Gusto naman ning mulakaw mo sakay sa car. Gusto na ni mulakaw mo sakay sa car kay muram nig naog laag. Tungkat mo tamugot ka. Wala na mga kagahi gusto na ko mo adto wa pa ganit tatay na ho. Nihilak ang japag tingag sa sagdanan. Ingog-liog. Hindi na magiging amahan. Dewa pa kaigis. Good morning mga kagahi. Talaga mga amahan diha. Leader sa mga amo.
Ang bidro sa mga amo ni, abot na gud mga kagahi di lagi kawangan. Ako karon sa Kasabas Pilar, shout out sa tanang taga Pilar ug kinsa taga Pilar dia share this video. Di ako sa Kasabas pero di ami sa likod nga parte, di ami sa karnihan kay mo palit mi karni. Kaya na may gamay nga panalangin, palit og sudan para ni na nagtatay dito sa family house. So, palit tag karning baka o karning baboy. Ay, natay kagahira seksihan na nawag niya. Di ako sa Kasabas karon. First time ko mabot na rin nga street. Pa ko kaagay ko na rin nga street kayo. Mara may Kasabas. Ato may sa front. Ato sa Prince Highway. Natay halang din nga. Ala. Hi. Sige, picture sa ta. Hello. Say hi to the vlog. Nagbalag kung palit may ugsudan. Tapo ulunis no? Sakto jaga mo ang nadenggang chismis. Sige, mag-picture sa ta. Awir sa to kay mag-picture video kay mo posting kog lami. Ay si Unde pa pictureon. Si Unde pa si pictureon. Grabe ko kang kamura. Kamura lang ang selfie mo. Sige. Wa ka ka. Nangita pag again sa live. Sa tanawon kay basagat. Ang maghagahan gikaon nga kanana kaon ra ba ko ganina og Swaki. asang nongon ra planggana. Salamat ka Asang nga ra plato imo ra platito. Bye bye. Asa man day ka? Sige, bye-bye. Hay, pato sa kay bawo. Uy, medyo tindira to. Dari ta mangutana pag asa tindahan ni Ate Gloria kay si Mama manggod na isuki si Mama dari Mama ni Undoy ba kay syempre karinderya ba nang ilaha. Ja na de suki dari nga palitan na garni, ja mo among palitan kay arong kanang di mi ailaron. Kay na ako na mangingilad. Na ako ni mangingilad dari sa tindahan sa Kasabas. Ala, ingon sila. Pero chismis rotot. Ingon rapod nila. So, musad na ta guys. Dali doy. Na-iris? Wa ni na-iris oy. Agang kilay guys. Sabi tatanaw na-iris no ang kilay. Ay wa mo ni original ka nakita. Kana nang item ito mauspak pa na sa mga kagahi. Mo din i-update sa kilay na. Magkagit. Kaya nga uspak naman siya. Wa pa ni siya na adyo kay pang 30 pa man karon. Magkagit. Mura bitog kagid pikas na. Kagit. Pero nagkagit kay nagupak-upak naman siya. Pero understandable, sabotable. Yan na dyan na. Sumusod na ta. Napa may bakat eh? Ako, katari lang ko doon. Ako lang ito. Napay-unod. Pilang unod. 2 ka kilo te. Hindi ka na ilain-lain. Ilain-like tag-iza. Pili pag unod nga baboy ko. Ha? Sa katinda nila Ate Gloria. So, 350 na ang kilo sa baka. Karne, dahil sa baka, karning baka. Agbagag ko, teka, lahi ang presyo na. 330. Mas prato-prato, bukas, pero sunod may gisugo. Pero pag sabaw lang ito, naibagag kayo, lang naratog lasa. Kung sa kanin nila, unod may gipapalit, ilang siguro mo ang beef steak. Wala lang eh. Yan pa man ko. Bangus. Yan. Wala yung baka. Ano ba ko nito ilte? Baka. Sa baka? Wa na. Kadagan ako nun na. Umur na. Kadagan na. Pagkalunis mo, dito na nga nyo. Lunes o Domingo. Ang Domingo at ang oblasyon. Pero, anhin magkakaw. Tagpilang baboy te. 300. Duha lang ang baboy te sa isagol na laman. Oh. 2 ka kilo, dya, sa kulir lang. Pagpupo ko doon. Basta mga kagahi, basta Aridus Mercado, humut gazibugan. So ako na mahawis sa camera kay si Undoy ni atang pabitbiton kay kuha na ta ka kilo. Upat na guto ka kilo bagat na. Nagdama mig sa kubag pero nagdami na ng garbage bag sa sud para di mag-usa-usa ba. Sir. Uy, gwapo li ka na rin kamera ha, doy. Kagwa. Kiri di nagatag ang karne. Ang kani magong sa kakilo nga baka kang mama mo gangi pada nagpaapil siya. Dara isa man dia. 1-3 kuno doy. Darate 1-3. Palit na tara ni grocery. Di na, karne ra tong yan he. Di pangita bukado dani basa. Ay no, mangita man ko kabukado. Salamat eh.
So mamalit pa may grocery adto ra mis among ang merkado mamalit og grocery kay deura. Yara ra jud mi para mapalit og karning baka kay way baka dito sa mga tagsara mag-ihog baka dito kay May baka oy. tagsara Domingo. Kiruhan. Oh, agba ka dito sa mga ato ara dito sa natad. Asa mag mga prutas dapit? Ngita tag prutas ngita ako abukado kay si Dalton mo kaon na sunod adlaw ang ipakaon ni siya. Para makokpaliran sa hangin ba so ka nakita ang abukado. Kamu ko no guys, basig namin nakita ang abukado. Saan? Wa. Ay, butang sa rep. Diya. But. Sa silopin. Ang tamis sa ring but-buta ma. Ha? Ang tamis sa. Gamay pa man. Plus rep day. Uy, unsa na ma kamamiyabas ko. May dapat diha. Harbig yabas. Namis ka na nagsatilog pa ni. Halag yabas ang daghan na. Gilibo ko siya unahon. Kaya namin agig but-but. But-but sa lubi ba? Natugkan. Merda ka doon ha. Ay, doon na buhay. Anan ako. Hindi po, grabe po ka.